The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Timothy 2:3. You therefore must endure hardship as a good soldier of Jesus Christ. Hebrews 12:6-8, 11-13. For whom the Lord loves, he chastens, and scourges every son whom he receives. If you endure chastening, God deals with you as with sons. For what son is there whom a father does not chasten? But if you are without chastening, of which all have become partakers, then you are illegitimate and not sons. Now, no chastening seems to be joyful for the present, but painful. Nevertheless, afterward it yields the peaceable fruit of righteousness to those who have been trained by it. Therefore strengthen the hands which hang down, and the feeble knees, and make straight paths for your feet, so that what is lame may not be dislocated, but rather be healed. James 1:12. Blessed is the man who endures temptation, for when he has been approved, he will receive the crown of life, which the Lord has promised to those who love him. Hebrews 5:8-9. Though he was a son, yet he learned obedience by the things which he suffered. And having been perfected, he became the author of eternal salvation to all who obey him. Romans 8:17-18. If children, then heirs, heirs of God, and joint heirs with Christ, if indeed we suffer with him, that we may also be glorified together. For I consider that the sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. Before we start our Bible study today, let us examine our conscience if we still have some sins nga itong nabuhat ni ini nga adlaw. Kay kung dili nato kini isugid ngadto sa tubangan sa Dios kamahan, kini mahimo nga babag. So 1 John 1:9, mao kini nga itong baruganan nga kita mapunan sa Espiritu Santo, may balik kita sa atong pakikimitay sa Dios, sa diha nga atong gamiton kining maong prinsipyo. Diya sa 1 John 1:9, which says in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But alang kanimo dili magtotoo, ang imong buhaton dili ang pagsugid, kundi ang imong paggamit niya ng imong kabubuton, your free will, aron makahimo kas labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 again, believe on the Lord Jesus Christ,
and thou shalt be saved. Kay way laing manluluwas si Ginoong Jesucristo ra. Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa, tumo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Magampot ta karon sa hilom. Let us pray. Amahan na mong langit no, nagpasalamat kami kanimo nining lain no, sa mga higayon nga imong gahin alang sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong kamatuoran. Salamat o Diyos sa imong pagdala kanamo ning dapita sa mga usapa aron kami makapadayon sa among tulumanon nga maong pagpakaon sa among kalag pinagis pagtuon sa imong kamatuoran. Kay kini man lamang ang kalanon sa among kadag ingon nga imong mga anak. Kay matud pa sa Mateo 4:4, ang tao dili mabuhi pinagi sa tinampay lamang, kundi pinagi sa mga pulong sa Dios nga magagula sa iyang baba. Salamat nining among ginapahimuslan nga grasya nga pagtuon sa imong pulong. Gamhi kami o uban kami sa pasabot ni pinagi sa pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo. Pagpasabot ka namo sa imong mga pulong, ang mga prinsipyo luyo ni ini mga pulong among pagatunan. Salamat ni imong Bible study. Pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga suki na itong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab. We are still concentrating on our study on the title Developing Divine Viewpoint. Kagahapon, nag-iskot kita bahin sa duha ka matang sa maayong binuhatan. The two kinds of good works nga mabuhat ni bisan kinsang magtotoo. So, kay kini nga atong mga binuhatan dinhi sa kalibutan, pagahimuan kini og pagtasal, evaluation during the Bema seat or judgment seat of Christ, human gyud sa pagsakgaw sa simbahan. So, ang atong giingon kanimo mahitungod niining 1 Corinto 3:11 nga nagaingon, for no one can lay any foundation other than the one already laid, which is Jesus Christ. Because it's the Lord Jesus Christ who is the foundation. And our works will be manifested, meaning evaluated and tested by fire. So, nana sa 1 Corinthians 3:13. So, kung ang atong mga maayong binuhatan, mga tawhanon, nga matang, human, good, then, kana gitandi sa kahoy kugon og dagami nga dali rang masunog kun imong duslitan kini. You see, because it is combustible. So, kining maong matang maayong binuhatan, mo kini ang dili madawat sa Dios kay iya man as tao. It's human good at biton nang patinaw kanimo. Actually, if you define what human good is, it sounds like this. Human good is anything and everything a believer does outside of the plan of God.
Kay iyang gihimo katong maong mga mayong binuhatan niya sa gawas. Meaning, sa gawas sa plano sa Dios. So, tuwa siya sa gitawag nato og cosmic dynasphere. Cosmic. Kalibutanon. You see. Iya ni Satanas kanang gigamhan. Kanang cosmic duha kining iyang Satanas nga dapit nga naigahom niya. Cosmic Dynasphere 1, which is arrogance complex, o Cosmic Dynasphere 2, which is hatred complex. So, sa diha nga usa ka magtutuo mubuhat og maayong binuhatan, kung iya ka nang gibuhat tuas gawas sa plano sa Dios, then that's human good. Combustible, dali ra masunog, ug dili gyud ka na magantihan. Sabot ka. So I hope nasabtan nimo gyud ka na. So anything and everything a believer does outside of the plan of God is human good. Tawhan ng mga maayong binuhatan. Sa laing bahin, if your works are divine good, nga gitandi ka na sa gold, silver, precious stones, they are non-combustible, dili kini masunog. Og mulahutay kini pagbarog, busa ka na ra ang matang sa mayong binuhatan nga pagagantihan. Sabta gina. So, because they are non-combustible, and kining mayong binuhatan nga gihimo sa maong magtotoo, iya kining gihimo sulod sa plano sa Dios, sulod sa operational divine dynasphere. Kita nimo? So ang definition therefore of divine good is this: anything and everything a believer does inside the protocol plan of God, inside the operational divine dynasphere, then mao na divine good. Compared to gold, silver, precious stones, they are non-combustible. Mubarog kini, dili masunog, dili maugdaw, then mao kanay pagagantihan sa Dios. Okay? And then, samtang niya pataning kalibutan manduan kita nga unta na unta butangan nato pulo nga unta kay it's a matter of choice. Kapilian man as magtotoo, may mo ba siyang mananaog o pildiro. You see, he can make a choice. E kung buot sa magtotoo nga mapildiro siya ang kinabuhi, then wa siya madawat nga mga panalangin. You see, dili panalangin iyang madawat, kundi disiplina, pagpantun. You see, mao kana nga ang escrow blessings naghuwat, nagpaabot lang yun sa bisag kinsang magtotoo nga mo dawat niini human niya matuman ang mga requirements. You see, well, of course, the basic requirements is that siya magatubo diyan sa pulong sa Dios, magatubo sa grasya o kay balo ni Ginoong Jesucristo. 2 Peter 3:18. So, ang Dios nagaandam na alang kanatong mga magtotoo in heavenly places o escrow blessings in eternity. Way labot kining atong madawat nga escrow blessings in time. Samtang kita nagabuhat og mga maayong binuhatan nga dito na ito buhata sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios, the protocol plan of God, then kana pagagantihan. So samtang gina. So kung kita magalakaw pasabot managawi sa atong kinabuhi on earth, pinagi sa epistemological rehabilitation, and we allow now to
let the Word of God circulate in the stream of our consciousness. Palibot-liboton, patuyok-tuyokon na sa atong panimuot. Then, ang resulta niini mao kita magatubo diha sa grasya kay balo ni Ginoong Jesucristo. Ug mao na nga dito lagi sa langit ako kang giisplikahan niini kagahapon nga dunay Museum of Heaven ang matag magtotoo. Na Museum of Heaven. Now, tingali ang uban nini mo yun sila magunas Biblia o naabay mga references nining kanang mga verses na kini ang atong gipangisugutan bunga na ni byproduct na ni sa mura na manggod ni og riiko kining atong ginabuhat giriiko nato ang produkto na nga kinuy-kuyay siniksikay gyud pagtuon pulong sa Dios nga gihimo sa mga Bible scholars o mao ni ang resulta kay kini atong paagi lagi sa pagtuon sa Dios pinagi sa ICE method ay sagogical, categorical ug exegetical. Now man ni of course resulta lagi ning atong ginatun-an byproduct na kini sa nagatuon gyud nagadupot gyud niini. Tiyo mo na ang kaayuhan nga itong na dawat. We are benefited. Yan ang ato karong ginatunan kay igo lantang ning kaon na kung ato pa ning tandi sa atong pagkaon sa lamisa. Dihay nag-andam, nag-andam sa mga pagkaon. You see? O igo lang nagibutang sa lamisa o igo na lang tamukaon. Kini ang atong ginabuhat karon nagakaon na kita pahimulos niining resulta nga atong ginatunan. Sabot? So akong balikon nga dunay Museum of Heaven ang matag magtotoo dito sa langit. Okay? Dito sa eternidad uban sa Dios. Museum of Heaven. Now kantong maong museum nga nainga nimo individually imo nang kanang imong maagi-agian kana matagutlo mataghigayon didto sa langit. So you pass by and then out of curiosity tingali imong lion og unsag yusod ngadto na ang tanang mga sud nga imo untang dawatunon kung nakatuman ka bas mga requirements. Tuwa dito mang nakla gyud ko sa pagtan-aw nimo pastilan mo mangyutoy akong ginahandom gyud ginadamgo gitinguha nga akong madawat pakyas gyud ko da. So nahimo lang kadtong mga handumanan kasabot ka they only become memorial of lost opportunity. O naman, di naman ka mahimog, mubalik pa ka dito sa kalimutan. Tuwa naman ka dito. You are there forever. Ingon nga, magtotoo. Apan mo lagi na, ang imong Museum of Heaven, kabahang may suod ng mga unsa, mga binuhatan puros man mga tawahanon. Mauna nga tuwa na unta ang giandam na sa Dios nga imong dawatunon nga mga panulundon inheritance. Panahimo lagi kadto lamang lost opportunity. Atong timan-an na ang Dios mihatag kanatong mga magtotoo sa tanan nga mga kahigayunan nga unta kita mahimong mananaog ni kao kang kerors. God has given us all the opportunities to be winners in life and in the life hereafter. Dito na sa eternidad uban sa Dios. So mo na nga
kita mga magtutugi manduan gyud sa patubo sa atong kalag. Grow spiritually. Grow up by studying Bible doctrine. We are expected to become winner believers in this world. Every believer is expected nga makakabot niya ng ang niya ng dapit nga na kay capacity stage. You see, na tungtong ka na niya ng capacity stage. In order for you nga makadawat ka sa temporal blessings. By the way, unsa man yung mga temporal blessings tuod nga itong dawatonon? Well, blessings, success, prosperity, promotion, na ay mga panalangin, na ay mga kalampusan, na ay mga kauswagan, na ay pag-promote nimo, or else, na ay failure kapakyasan, adversity, na ay mga katalagman, na ay cursing, pagtunglo, o na ay imong pag-demote. No ni, ang madawat sa magtutuo nga negatibo, way pagtagad sa pagtubo. So, negatibo man lagi siya. Siya nagkinabuhi lagi sa sama sa dili magtutuo. Although, in reality, siya magtutuo. Sabta gina. Di na lagi matangtang tong iyang pagka magtutuo. Once a believer, always a believer. Apan ang iyang kinabuhi, dili ingon og magtutuo. Ang iyang kinabuhi, parihara yun sa dili magtutuo. So, ang iyang dawatonon, inay mga panalangin, kalampusan, kauswagan. Ang iyang dawatonon lagi mga katalagman, kapakyasan, pagtunglo, pag-us-us niya, pag-demote. So, always remember, ayon nagyud to kalimti katong duha ka matang sa maayong binuhatan. Two kinds of good works. Human o divine. Ang human, they are combustible. They are compared to dead works. Mao gyud ang kanang hulagway pulong sa Dios. Nining human good, they are dead works. So dili madawat sa Dios. Whereas ang divine, ang Diyos nun, nga mga maayong binuhatan, they are non-combustible, dili masunog, maura ni ang madawat sa Diyos. Okay? They are acceptable by God. So, 1 Corinthians 3:10 again, our works will be evaluated at the judgment seat of Christ. Now, dili ni pagkukoma, evaluate, pagtasal sa atong mga maayong binuhatan, samtang dinhi pa kita ning kalibutana. So, ang mga di magtutuo, ang mga negatibo nga mga magtutuo, kini ba silang tungod kay negatibo man, na sila ay hinunta psychological human defense mechanism. Na gina sila psychological, kay dili man spiritual. So, naiilang pag-sublimate, naiilang pag-deny, o naiilang pag-project. Now, maglisod naman ito mo binisayan ini. So, they have sublimation, denial, projection, psychological kana, human defense mechanism. Kaya di man spiritual. Now, the opposite ni ini, mao ang 10 problem-solving devices. Ang napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran nga gisangkap sa Dios kanatong mga magtutuo. Kanatong mga magtutuo rin Okay? So, kung di ka magtutuo, inon talaga, wa kay labot nini. Not until ikaw mahimong
Kristohanon. Mudawat ka sa kalwasan. Apan samtang di ka pa man magtotoo din, wa kay mahimo nini. Wa epekto. Kini alang lamang sa mga magtotoo. Kaya binimo, ang usa ka magtotoo nga negatibo sa pagtuon sa pulong sa Dios, dili siya makamao. Wa gyud siya alamag unsaon niya pag sugakod o pag-atubang o mga suliran sa kinabuhi. Mao na sagad gyud ni mga tawhan mo basol sa Dios kung naanay mo mo hasol silang kinabuhi ng mga suliran, mga bisag hinagmay suliran, dili sila makahandol, di sila atiman o sugakod. Now, mudayon lagi sila basol sa Dios. Why did God let this happen to me? Natiyaw mo na. Dako ka ng pasipala. When sa diha nga kining tawhana, atong isgutan nini, magtutuong negatibo ha. When he faces even a small problem in life, just like I said a while ago, he would readily blame God by saying the popular cliche, why did God let this happen to me? Why me? You see? Now, kanang maong magtutuo, wa pud na siya mahibaw, wa pud na siya alamag nga kanang buhat na siya og blasphemy, pagpasipala sa Dios by saying that. Ang usa ka tawo ingon nini mubasol sa Dios, na kanang pasipala kana, it's blasphemy. Apan sa diha nga kining maong magtutuo, magpositibo, usab na siya sa iyang nagiingon na itong metanoeo, atong pag-usab sa iyang hunahuna. Gikan sa pagka-negatibo, karon magpositibo na siya. He becomes positive to Bible doctrine. O niya, he prioritizes na niya na sa iyang kinabuhi. Then, siya ipuruhan nga mayang manawg o mahimo na siyang unsa, invisible hero. Now, bantay, alang sa kanatong mga magtutuo niya, ni ay ingnon ta caveat, ingnon la nato, caution for you believer. Nato, ng mga magtutuo. Kanang pagmatngon, watch out for the culprit, self-righteous arrogance and legalism. Bantayan gud nato nga dili ito mahug ni ining culprit gyud ni. Dako gining kanang occupational hazard gini sa atong pagkakristohanon. Watch out for the culprit, self-righteous arrogance, matarong na sa imong kaugalingon, niya na arrogante ka na, mapahitason ka na, then mahimo kang legalista. Nahibaw na kung say legalista. Anong labihan ra gyud siyang pagka-dupot sa iyang mga tulumanon sa ilang relihiyon. You see? Kaya ang relihiyon, puno man yun ning religious mga tradisyon, mga superstition, you see? All of those. Ihemplo lang ng kanang superstition. Gikan man ta sa relihiyon, kasagaran na to, gikas relihiyon, mao man gid atong mga practice na kaning pananglita superstition. Madlok og tiaw. Madlok og kanang ungo. Kini, you see, gisil-sil mo gini sa itong mga katiguangan ba, ibutang ta. Kay superstition lagi. Namo na naka-guba, naka-daot sa itong pangunahuna.
Kanang hadlukon bito ta gagmay patahala na ay wakwak niya unsay na ay ungo. All of those. That's not good. So, mo na nga atong ginatun-an kini mga punto bahin sa atong pagkakristohanon aron ugmad gyud ang mga Diyos nun nga mga panguna-una. So mo ni padayon ta niini nga mga doktrina. Okay. Alang kanimo magtotoo. Angay nimong hinumduman. Nga niyatong higayon nga imong gituuhan si Ginoong Hesukristo nga manluluwas. Gibalhin ka na diha-diha gikas imong pagkapatay spiritual. You're being spiritually dead ngadto sa pagkabuhi spiritual. Mao naging anlan og born again. Now, na may mga pundok pud nga ilalaning kanang sa kinumidya kini mo born again nga may nang uban nga born also sana or burn again unsa man ang ilang mga yaga-yaga. You see, that's blasphemy. Kawa sila masayo dun sa ibuot pasabot gyud niining to be born again. Nga taong pag-usab pagkabuhi espirituhanon. You see, gikan sa pagkapatay espiritual. O kadtong buhata liho kadtong gihimo sa Dios Espiritu Santo. Dili lihok sa tao. Sa laktod nga pagkasulti, ikaw na tao pag-usab, you were born again. Unsa gisulti sa Juan 3:3 ug 7. Gawas kun ang tao magpakatao pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Klaro man na kayo. You see? So sa atong pagtuon sa mga sinugdanan nga mga pagtulunan sa pulong sa Dios, basic doctrines, atong nakatunan ang lintunganay nga kahulugan sa Kristohanong paagis pagkinabuhi. The Christian way of life. Ug kini mao nga ang Kristohanong paagis pagkinabuhi usa kini ka dili kasagarang paagis pagkinabuhi nga sa ingon ni ana kay di man kasagaran kining maong paagis pagkinabuhi kini nang ginahanglan og di usab kasagarang pagsunod o pagtuman nini. So mao na usa ni aron ang mga pipila ka mga doktrina pagyud nga atong hisgutan, tunan, mga talamdan nga atong batbaton ug tukion og ato ning ipadayon ugma dinhi ta mosugod sa atong pagtuki bahin ining mga talamdan. Magampo ta. Palaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining matamis nga higayon sa pagpakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo sa dugang pagyong mga kamaturan gikan sa imong mga pulong. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Pinagi ni ng among Bible study sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.